Sana nga chatmate ako. Siya rin sira. Ako giulog. Pwede ang tapat? Ah, chatmate mo ko nimo. Ako tungkol sa chat mo gabi, nalimot ka diay nga puti na to sa dugay gini kay ko nakatuog sa sigig paminaw sa imuhang mga misis ba unta maabot na unta ba nya karon. Nakita ka. Ako to. Kisa may nga nimo. Ikay kami. Alimukoy! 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 Ikaw si Alimukoy? Oh! Ako si Alimukoy. Ako'y ka-chat nimo gabi nga nangatuog ka gabi alauna nas gabi. Wa ko lagi kasi mong profile. Huh? Mura magikan ka. Profile! Profile ako. Ako wa gitong naong mao gini siya, mao gini siya. Lahi man na sa camera tricks man na. Oh my God. Nya wa man lagi kay cellphone niya bag-o pa man lagi ni reply. Huh? Napadong na siya. Asa man? Kapoy si kayo. Pasan-pasan na to ako ang selfie. Eh dako man kayo kay thumbnail man to, thumbnail. Thumbnail ba? Tablet. Tablet eh, tablet. Tablitas. Gusto na ko magpamatud-an karon ba nga kanang may pag-asa pa ba ko nimo, may kahayag pa bang akong mga pulong nga akong gi-text nimo gabi? Kay gusto ko nga mungandang ko daan kay mga sawa ko yo, ikaw ang akong pakaslan. Asawa dayon, siguro pa ko kailan ako. Kailan ka ako? Ikaw si Chinchin. Saman, sugot ka kay pakaslan ta ka na yan. Ay Diyos ko. Sugot jud? Pwede ba kasal kong load mo gabi? Tibuok gabi ko hapit mong text mo nya wa kay wa. Asawa ko, sugot ka. Nagsayang jud ko sa akong load para lang aning naong. Sugot. Saman na iba ni ko ipruhan nimo day. Wa oy. Wasag taon ko nga di makauyab taon nga ni. Kaya sa nimo ako nung Ngano gud taon nag-spend kog daghang time ani oy. Gipaligya ba ko kung manok kay pare kay load pa niya karon di ba na kay kuan eh. Kawa di abi. Kailangan ko mag kuan ngit ako tuglain di sa spoil. Po di po po po. Paita man. Kini. Magdaob ko dire kay haron mga wagtang ang mga lamok nga mo'y makapadaot sa akong beauty. Pre, pre. Oh, ano naghilak ka pre? Paita pre. Sus, tao Ginoo nimo ngano? Usa may problema nimo? Na ako'y patabangan nimo pre. May babae di ana pre ba? Nabaligya ang akong manok pre kay pare og load pre. Kay magkita mi di ato. Unsya? Sus, Ginoo ko. Nya karon pre. Oh my Dili sa God. ako kay batikon kong naong presodan. Na, pagka di malasa nimo. Imo lang yung gibaligya ang imong manok tungod lang sa kababae. Wa di kay diskarte di ay. Wala ko na sino ko mao na ba to? Isugot mo sa gabi kay kita sa supplier nako. Gwapo kuno kay ko. Nya pagkita sa personal nako bati kuno kay kong naong. Sus, porbida dili importante ang naong og bati ka gwapo ka. Ang importante nga mo diskarte ka. Kanang makapalukmay gyud siyang kasing-kasing ba. Ato ko pre. Kanay mo naong pre. Bati pa man na sa kuwa pre. Kuyo ko Ah, pre. sige, ako bala. Tabangi ko pre. Para nimo. Sige, tabangan di ka ikaw bala. Tabangi ko. Ningon ana ko kapinangga ko kung pare sayanga to imong manok ko. Ato pa man na tatong makaraan pa tato na to og makadaog to. Pre, ako na to kasugpa niya pre. Kaon sa nato pre. Mao gani. So sige lang gila Palit lang load na ko. Yung kuslan ang gini mo sugot ako mga saon. Ay gabla ka pawi lagi to. Takuban natin ka na. Pre, likod pre. Kanana na talikod. Ang nga yan, hindi di nasugtong sa tanan pre. Grabe lawas. Pamuhok pa lang gaano. Pre, Badi badi. duula ko lang ito pre. Nya human. Anhin ako diri, ma'am. Maniid ko niyon. Maminaw ko di ala. Maminaw ko. Hupo na ko diri. Unsaon nimo pag-diskarte pre? Tabangi ko pre. Ay kabla ka lagi. Para nako giniskarte ha. Tinuod pagkangan kong parita, ipakita na ko nimo og unsaon ko pagpasugot ang bayana para nimo. Ah, sige pre, sige pre. Ato pre. Ato pre. Nya diri ra ka. Oh, sige pre. Sige ha. Hai, Liga. Lagi saram lagi ka diri lagi. Ay paabot. O bisig ako na na. Nay ni dool mo ganiha diri nga imong kasiyatmet. Naa. Someday. Ako, Kailan ka to? ako tong kumpare miga. Sus. May lagi gud wa gid ko mapatintal ato kay kato akong kumpare miga. Grabe gitong bayduras mga babae ato tanan iyara. Dapat miga kung mamili ka ko sa kalalaki gani nga imong higugmaon. Ug dar-on nimo sa mga kalipay nga way katapusan. Sama nako kay manggit anan ko. Salamat sa info. Wala man sa jud ko ni patol niya ganina gud kay kibaw jud ko. Grabe kaluhag ko. Yes! Sa ato pa may pag-asa gid ko nimo. Kini da. Murag. Agit ang diskartihan niya da. Nga naman. Kay dapat niya ako mo'y angayan gini mong mahimong kapikas kinabuhi kay anak ko og mayaman. Wow. Ay, ganahan ako. Unsa man day na ani mo? Na ako'y yuta nga 15 ka hektar, na ako'y auto nga 20 ka buok, og traktor nga 50 ka buok. Mo ni nindot para ako na tanan. Ay, ano imo Oh na my tanan? God. Mo ni gusto na. Kana may sakto kayo. Ay, lagi siya lagi. Pumuto ko. Sama na, oy. Sila naman lagi naglambing-lambing lagi. Ay, ayaw. Sama na, Okay kayo. Oh my God. Mamay, klaro, pre. Yung kamo mong duha naglambing-lambing, pre. Sorry kay pre kay wa mo gud kay auto gud pre nya. Ganahan mi siya pre. Kaya nagdaw na ano ano kaniya niya. Bala patignan ko sa kanay sakyanan. Ayaw ko siya ani pre. Baik, ka, pre. Sige, mo. Sorry.